Estudyante nga taga Bansalan, Davao del Sur nga usa sa mga namatay sa pagpamomba sa gym sa Mindanao State University sa Marawi City gihinumdom sa iyang kabanay ug higala. Dugang detalye sa report ni Kent Abrigana. Wala mapugngan sa kabanay ug mga higala sa 31 anyos nga si Evangeline Aromin nga makahilak dihang miabot na sa ilang balay sa barangay New Clarin, Bansalan, Davao del Sur, Miyerkules sa gabi. Nalakip si Evangeline sa upat nga namatay sa pagpamomba sa gym sa Mindanao State University sa Marawi City sa Lanao del Sur niadtong December 3. Ang amahan nga si Quintin di gyapon makatuo sa pagkamatay sa iyang anak sa mismo adlaw pa sa pag-ampo. Lagi rin pumupunta sa simbahan. Kaya sinasabihan ko sa kanila, anak, magsimba kayo. Lagi kayong mag-pray paggabi, sabi ko. Mabuti na lang kamot. Yung kapatid niya na Eldis ay wala sa issue that time, nasa kanyang misis, so umuwi. Matud niya, nakainabi pa niya ang iyang anak una ang hitabo. Before namatay yung anak ko, natawagan ko pa yan, natext ko pa. Sabi ko, anak, saan ka? Sabi niya sa akin, tay, papunta na ako ng emisyo. May dala akong pagkain, yun ang sabi sa akin. Kinamanghuran sa tulo ka mag-igsoon si Evangeline. Pangandoy niya nga mahimong teacher. Busa, nagtudlo siya sa Mindanao State University, Iligan Institute of Technology, ug nag-eskwela ug masteral sa Physical Education sa MSU Marawi. Lagi na lang kami nagtatawanan kasi si Evangeline, according sa student niya, lagi siyang tumatawa. Smiling kahit sa friend o sa lahat-lahat ng mga kaibigan, lagi yan nakatawa. Malipayon sab si Evangeline sumala sa iyang higala. Next year dapat yun, together with my other kababata si IC, sa Ate Justin. Pero unfortunately, hindi na siya, hindi na matutuloy na kami apat. Mensahe sa kabanay o higalan ni Evangeline sa nagpalayo sa moong pagpamomba. Sana wag nila pong ulitin, wag nilang gagawin sa sinuman, lalo sa mga inosente. Kasi walang kalaban-laban yung kanilang pinatay, sir. Sa Lunes nakatakda nga ilubong ang lawas ni Evangeline. Kauban si Mel Colmenares sa kamera. Ako si Kent Abrigana para sa One Mindanao.